Kon ako'y ulit taho, kon ako'y ulit taho. Basta ko akong maasawa. Unsa man? Piliun ko, unsa? Piliun ko. Kanang maestra. Maestra, kinatsali. Kinatsila man ako. Oo, kinatsila bitaw. Binisay akong. Oh, Magtutudlo. magtutudlo. Oh. Ngano man? Mutudlo siya, mutudlo sako. Mutudlo kaming duha. Ini tuwang gabi. Mga tungang gabi Matudloan, perme. Kung ako'y ulitaw, kung ako'y ulitaw, gusto ko akong maasawa. O man? Pilion ko, kanang tindirag barbecue. Wow, tindira barbecue. Ngano man? Motuhog siya, motuhog sa ko, at tuhog-tuhog kami duha. Init ko nga gabi, Ano gabi? tinuhugay pirme. Kaming duha, nangitag asawa. Bisag kunsa, basta gwapang Asindira. Ako nasan, kan ako'y ulitaho, kan ako'y ulitaho. Basta ko ako maasawa. Unsa man? Piliun ko, Unsa? piliun ko. Kanang doktora. Doktora, ngano man? Injection siya, injection sa ko. Injik kaming duha. Ini tungong gabi. Ngano gabi? Injeksyonan, perme. Kung ako'y ulitaw, kung ako'y ulitaw, gusto ko akong maasawa. Basta man? Pilion ko, kanang labandera. Labandira. Oh. Ngano man? Kuso-kuso siya, kuso-kuso sa ko, kuso-kuso kami duha. Init ko nga gabi, Ano gabi? buwa-buwa, pirme. Kan ako'y ulitaho, kan ako'y ulitaho. Basta ko akong maasawa. Unsa man? Piliun ko, Unsa? piliun ko. Kanang tindirag ay skindi. Ingon ka, professional, tindirag eskindi, sa ginaginot pa man nimo. Ay, naginot pa mo tindirag barbecue. Tindirag eskindi. Oh. Ngano man? Musop-sop siya. Musop-sop sa ko. Sop-sopay kaming induha. Ini tungong gabi. Ano tang gabi? Maawa mo ka eh. Uy, ganit, nagsugod na ta, nagkanta na ta. Ngano mauwa mo ka, iditso na kanta kong. Tindira mo ka nag-iskindi. Tindira lagi ka skindi. Ang kunya, musup-sup man ka na siya. Nya. Musop-sop sa ko ba? Kunya, tindira ka iskindi, ngano man? Ini tungong gabi. Masukipan perme. Kung ako'y ulitaw, gusto ko akong maasawa. Basta man? Pilion ko, kanang mamuhi og baboy. Baboy? Oh. Ngano man? Muungat siya, muungat sa ko, ungat-ungat kaming duha. Init ko nga gabi, Ano gabi? kamuritsing perme. Kan ako'y ulitaho. Basta ko akong maasawa. Unsa man? Piliun ko. Kanang tikagod og lubi. Tiglubi. Kani mo buhat og biko, mga puto, kanang ipainit tikabuntag. Tikagod naglubi. Ngano man? Mukod-kod siya. Mukod-kod sa ko. Kod kaming duha. Init tungang gabi. Ano to ang gabi? Buak iyang lubi. Kung wana. Kasi wana, bundan na ka? Wana man. Nanada inabot ka banda. Wala pa. O di atong punan. Apunan? Oh. Apunan. Sabar eh, puran-puran. Mga tataglain. O mga tariglain. Oh. Lain. Ahak ba yan mo eh? Kini mo, puro sa hinanggaw mo.